Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gitugtan lang ni Wilma ang iyang amahan nga mobalik kini sa ilang bahay kanhi ni mama niya o nga pagkatan-awon lang kini. Milargan usab si Victor sa laing nasod. Samtang nagsulti sila si Wilma ug Aling, ilang nabati nga mitingog ang buzzer sa silong. Ay, ambot na sa papa, uy. Gipakamutya, yun yung ilang gipuy ani anhing mama. Ug midahay ko ni papa ng Aling. Masabot lang yun nga, bisagot na si mama. Giampingan yun niyang ilang mga handumanan ni mama. Ug usa ni ana, ang among gipuy-an. Oh, nang may tao. Susiha palihog kung kinsa. Oh, sige, Day. Uy, Day, ang igsuo ni Sir Victor. Ati Aida ni Sir. Ibong bayaw inday ang malditang maguwang ni Sir Beck. Nga nang nakatultol man na siya dinhi. Siya pa yun nang, naklaro ni mo? Ay ulag, gay, maugayod. Oh, niya, Day. Unsa man ang pakisultihan ako. Ay, ayaw lang, Day, oy. Hibaw bayatas batasan niya. Maldita, bastos pagayod. Unya, si Sir Beck, nasuko na raban niya. Tungod sa gibuhat ni Ine, dili ba? O tuod. Mao nga dili maayo nga abi-abihon nimo. Na, bag-ol batang namuyo din ug naay mga dagkong bahay nga atong silingan. Mahibulong og kinsa nagbabayhana nga magbinastos nimo. Oh, gula na mo tingog ang basir, Day. Gipul ang tingali. Dito no, susihan ang pag-usap, tanawa. Nga no kahatuod nga nakatultol man ni dinhe. Oy, hala, tuwa pa ingon sa usang bahay sa silingan dinhe. Nang naapa? Dali. Tanawa, dali. Oh, na, tuwa pa ingon sa usang bahay. Ay, silingan nato dinhe ba? Hala, tuod. Nahipong ko kung ano nakatultol na siya dinhi. Namatod pa sa gikasulti ni Vic nga ilang silingan dito. Dugay na kuno nga mikuyog sa uyab nga batanon si Ate Aida. Wa na ko napakita dito. Kang ilang bay, gipadlak na. Kay giembargo na sa bangko. Maulagi ko no, Day. Ay, nasuko pag-ayo si Sir Beck. Ug miingon si Vic nang, nga wa na kuno siya isuon. Isipon na niya kining patay. Kinsa masab kahay malipay sa iyang gibuhat. Tiya mo na, hangtod ang iyang mga anak. Gibiya-biyaan lang kuno. Mao nga gikuhas amahan. Nabalaka ko nang, karon nga nakatultol siya dinhi. Kung mahibaw na nga abay sab ni Vic, siguro yung magsabok na sab siya. Dili lang kay si Seray maapil og kahasol, Day. Ikaw gyud ang labing mahasol kay niya ka madinis bay. Ay, katiyot tay ha, tanaw na ko balik. Napa siya nang? Oy, tuwa na. Migawas na sa compound. Ay, tuwa ra ay. Dali, tanawa ra god. Dali, tay, tanawa. Tuod. Migawas na siya sa compound. Ug nagpangligi siya. Unsa kay nakuha niyang kasayuran, no? Unsa kay pung siyang ikasulti? Murag wa may nakaila namo din ni Vic. Mangutan ako, day ha, kung masiguro na ako nga milakaw na gyud to siya, migawas na sa compound, mangutan ako dito silingan. Ayun na lang nang. Oo, nga naman. Oh, basig mahipong po ang ikasulti nimo. Kung ganong magsusisap ka, basig ma-interes na hinuon.
Bati ang sa kahibong kung nga nung wa na to tubangan si Ate Aida. Ay na lang. Ay, nahala, ikaw ang may baw, day. Sige, og base na og dili na to balik din ang imong bayaw nga man ta pobre nga way angay. Ay, sorry. Sorry, suday. Makasulti lamang tag dili maayo. Unsa kay tuyo niya no? Ug ang nahipog nga nako. Nganong nakatultol siya dinhi sa bagong bahay na mo ni Vic. Gabi na. Ug laing mga adlaw nga wa si Vic. Kalais akong gipati ba eh. Murag pila ka buwan na nga wa siya. May untang isuroy. Dadon lang ang akong anak. Husto. Aron mawang akong kalaay. Manuring minilindon. Ug aton sab nako si Papa. Dadon sab namo ni nang Aling. Ikuyog ko lang si nang Aling kay kiat na ra ba kay si Dudong. Nang Aling? Nang? Ay, di ako sa kusina, day. Kadiyot lang. Nagluto ka? Ay na lang nang uy. Ato ta mangaon sa gawas. Gilaay ko. Aw, ikaw. Wala pa sab na ako mahiwa ang karne. Na-frozen manggod. Na ay, gihumol na ako sa tubig. Ibalik lang na sa ref ng B. Kuyog ta. Ato ta mangaon sa gawas. Dadon na to sa Papa nang. Hapito na to siya dito sa bahay. Ay, malipay dito sa papa mo, day. Sige na nang. Ati man na ng imong kaugalingon. Ako na mahibaw ni Dudong. Naligo naman to ganiha. Ilisan ko na lang. Pila na sab ko kabuan nga wa na magkagawas, uy. Bitaw, day. Hala, sige, maligo kong kadali. Nanimaho kong kusina. Sige nang. James, anak, let's go out. Manuray ta. Dali, ilisan ka ni Mama. Day, naanay taxi. Ay, gipa-waiting lang nako. O, sige nang. Paneri lang una din ha. Sirado naman ang kwarto namo. Sunod na lang unya diri namo ni JL. Unsa to, day? Unsay? JL, meaning James Lendon. Oy! Hala, udi ay. Ay, taas manggod og ngalan bataa, oy. Sunod man sa uso nga tagurahay pangalan. Ay, nahala, sige, panganaog na lang mo, day. Musunod ako, dado lamang nako ang yawe. Ay, pagdugay nang ha. Hapiton pa biyan natos Papa. Ay, salamat. Salamat. Kagihapit ko ninyo anak, ha? Kaya yung nakong limot nung nako na. Papa, uy. Ganun malimot, good. Mao gani gusto nako. Oh, namo ni Vic. Nga ato na lang gyud takas bahay. Dili man ko. Di lang tabigisot balik-balik higdot na nanay, ha? Okay ra kay ko. Diha sa atong karamba, ninot ta kay diha. Unya kasi nabot na nimo sa packing. Puro ba na ibuot? Bata-bataon lang. Pero masugo kay nako. Wagi ko problema. Misa na ako siya. Pagdaon na nato di sa ato. Siya may sala. May folding bed na siya. Lipay na kay siya day. Kumusta naman ka, Aling? Ay, okay rasan kaayo ko, sir. Nanambok na ba ka, Aling? Hello, oy. Ay, oo, sir. Kay, ako ba yung tiktiwas may biling pagkaong dodong JL? Ha? O sa di ay? Ay, JL. JL, sir. Meaning, James Lindon. Nga akong apo. Milom lagi na. Nagduka pa. Gihat man ako daro na nuroy. Gilaayan ko, uy. O nga, gihapit kasap namo. Noon. Ano sa tumauling banan ni mo? Dugay-dugay pa gyud pa. Daghan mo siya biyahe dito sa Kawasron. Ug maulit gani siya. Kuhaon ka na mo ha. Manuroy ta pag-usab. Sige. Wala naman sa mga magkakita. Gimo ba na? Ito, day. Dito man tos bay si Kuhan si... ang maguwang banan mo. Itong... Si Ate Aida? Ang iso ni Vic? Ikaw dahil may nagtudlo niya sa bagong bahay na mo pa? Ay, maudi ay.
nga nakatultol dito. Dito sa atong bahay lagi. Taon-taon na, may kuyog siya matanon. Kasi kung tanaw, di man to niya anak. Kita biyata sa iyang mga anak. Yan dito sa Santo Mianto. Di ba? Yang may paman niya mga anak. Kung katukuyog niya, nagiging tingali itong mga 20 kapin. 20 kapin na tingali. Ilan sa tingali itong kabanay. Pagmangkon to niya. Dili sir. Mautong lakihan ko no iyang gikarelasyon. Ay. Naibaw naman si Sir Victor. Ay, unsa po di ay. Dito siya sa bahay pa. Pero nabalaka ko nga tingali mangitag samok. Mao nga wa na mo atimana. Wa ra bagid si Vic. Ay, suko sab kaayo si Sir Vic niya. Kay gibiyaan lamang ang iyang mga anak. Sa salbahe sinahana, no? Salbahe. Og ang ila pag yung ancestral home pa, kilawon di ay ni sa bangko. Tukay na, og way bayad-bayad. Gimbargo na yun sa bangko. Stilan, ginoo ko. Pagkasalbahe, sigsona. Kaya siya po ni Vic. Oh, labihang suko Og wa na kuno siya igsuon na Aida. Na, inaiba kung daan nga mo na pangitabo na. Dito na ako pagisultihan. Hindi na ako sultihan sa bago ninyong pinuyanan. May tingali, sunod sa mo ito na. Pinamira itong tuwas gawas, babe. Sultihan bitaw na ako si Vic pa, kung mauli. Nanata pa. Mga naong na niya ta. Diya na lang nasukli dong. Nang, guniti ang bata palihog. Bila nakakabuhan nga wa akong kasuroy, anak, no? Mutuay ka pinatingali. Oh, magsige na nga tagsuri pa kung wa si Vic. Aron di ko laayan sa bay. Nya, malingaw sab ka. Oy, imong cellphone inday, diren. Oh, diya sa bag. Oh, sino di ay? Hello, love? Hello, love. Miss you so much. Atong anak, kumusta mo? Dami rin sa mall, love. Gidana ko panori sila si Papa o si Lindon. Og ingon man silang aling. Gilaayan manggod ko sa bahay, uy. Ayaw ko suko, love, ha? No, suko good. Nalipay noong ko ron sa ingon malingaw ka. Si Lindon, be, ihatag ang phone, makisulti ko sa itong anak. Kadiyot, nak, si Papa ni mo, taba ka. Love, pag video chat na lang mo. Hello, nak. James Lindon. Katagko na ni mo, eh. Bisa mo ito kamingaw ninyo, nak. Nasaan si Papa, love? Ingon man sinang aling. Ay, hello! Love, tuod di ay. Dito sa bahay si Ate Aida mo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!